Ang mga panultiyon ni Solomon, ang tawo nga modawat og pagtulid sa iyang pamatasan gustong magmaalamon, apan hungog ang tawong dili gustong badlongon. Kahimutan sa Ginoo ang maayong tawo, apan silotan niya ang manglingla. Ang tawong dautan og binuhatan walay kalig-on, apan ang matarong dili matarog sa masakahoy nga lawom og gamot. Ang maayo nga asawa garbo og kalipay sa iyang bana, apan ang makaulaw nga asawa sa masasakit nga mokutkot sa kabukugan sa iyang bana. Ang mga ginahuna-huna sa mga tawong matarong insakto, ang ginatambag sa tawong dautan malimbongon. Makamatay ang mga pulong sa mga dautan, apan ng mga pulong sa mga matarong makaluwas. Laglagon ang mga dautan ug mahanaw sila, apan ang mga matarong ug ang ilang mga kaliwat magpabilin. Ginapasidunggan ang tawong maalamon, apan ginatamay ang tawong baliko ug utok. Mas maayo pa ang tawo nga dili inila apan adunay sulugoon kaysa tawo nga nagapakaaroningnon nga dungganon apan wala diay gikaon. Ang tawong matarong moatiman ug maayo sa iyang mga mananap, apan ang tawong dautan bangis ug walay kaluoy sa iyang mga mananap. Ang kugihan nga maguuma may abunda nga pagkaon, apan ang walay pagsabot magusik-usik sa iyang panahon sa walay kapuslanan. Ang gusto sa mga dautan mao ang kanunay nga paghimo ug dautan, mao kana nga dili gayud sila molig-on, apan ang mga matarong molig-on sama sa kahoy nga lawo manggamot. Ang daotang mga pulong sa tawong dautan maoy maghatod kaniya sa kagubot, apan ang matarong maglikay sa gubot. May ganti ang maayo natong mga pulong ug binuhatan. Ang tawong buang-buang naghunahuna nga husto siya kanunay, apan ang tawong maalamon mamati og tambag. Masuko dayon ang tawong buang-buang kon insultohon, apan ang tawong maalamon dili magtagad sa mga pagpanginsulto kaniya. Ang kasaligan nga saksi nagasugilon sa tinuod, apan dili masaligan ang bakakon. Ang mga pulong nga wala hunahunaa sa dili pay bungat na hisama sa espada nga makapasakit sa pagbati, apan ang mga pulong nga gibalansi kon maayo ba o dili makapahupay. Ang kamatuoran maoy molungtad, apan ang bakak sa kalit lang mahanaw. Panglimbong ang sulod sa kasing-kasing sa tawong nagplanog dautan, apan kalipay ang bation sa tawong nagaplanog kaayuhan. Walay daotang mahitabo sa mga matarong, apan daghang daotang mahitabo ngadto sa mga daotan. Ngilaran ang Ginoo sa mga bakakon, apan kalipay niya ang mga matinud-anon. Ang maalamon nga tawo dili magpasigarbo sa iyang nahibaloan, apan ipakita gayod sa tawong buang-buang ang iyang kabuang. Ang kugihan nga tawo makaangkon ug taas nga katungdanan, apan ang tapulan muburag posisyon. Ang kabalaka makakuha sa kalipay sa tawo, ang maayo na nga mga pulong makapalipay kaniya. Ang tawong matarong makagiya sa iyang higala, apan ang tawong dautan makapahisalaag. Ang tawong tapolan dili makakabot sa iyang gipangandoy, apan ang tawong kugihan maadunahan. Kung magkinabuhi kang matarong, padayon kang mabuhi, ug maluwas ka sa kamatayon.